Mayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP, Giholngan City. Daghang salamat nga sama sa gihapon kitang tanan nagtuon sa pulong sa Ginoo. Dako ang akong kalipay nga kitang tanan mag atong lantawon kung unsay gisulti ni Jesus 2000 na katuig karon o kini usab relevant o kung unsay gisulti niya 2000 na katuig karon. That is still fresh and new para sa ato gihapon ni. So, nagpasalamat ako sa tanan nga mitabang sa atong ministry. Nagpasalamat ako sa panahon, nagpasalamat ako sa mga tao nga nagsakripisyo aron nga kining atong Bible study magmalambuon og makapahatag og kalipay sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang salamat sa tanan. Sa dili pa kita magsugod, magampo kita. Among Ginoong Hesukristo, daghang salamat sa imong pulong nga among tun-an karon. Hinaot pa unta nga kini dili lang exercise sa among panghunahuna, kundi Lord, kini makatabang sa among pagtan-aw nga na kanimo, nga ang among kasing-kasing in tune, nga among kasing-kasing moduol nga na kanimo, nga samtang kami nagtuon mahitungod kanimo Ginoo sa imong mga milagro, sa imong power, sa imong gahom, nga kami muhapa nga na kanimo. Hinaut po unta nga ang Espiritu Santo magauban kanamo karon. Siya ang among teacher. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Unsa may atong gitun-an sa usang semana. Ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo kanato may tungod sa klase sa mga kasing-kasing sa mga tao nga mudawat nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Dili ang tanan mudawat sa pulong sa Ginoo. Miingon si Jesus nga adunay upat ka klase sa mga kasing-kasing sa tao. Nag-istorya siya. Ang tudlo niya mahitungod sa parable. So miingon siya nga ang pulong sa Ginoo adunay mahulog sa dalan nga gahi, sa kasing-kasing nga gahi, o kini dili gyud moturok bisag unsay imong himuon, wala kay mahimo. Sa sunod, ang kasing-kasing nga ang pulong sa Ginoo nahulog sa kabatuan. Og tungod kay kulang sa yuta, motubo og jutay paghuman, mamatay lang pod. Mo nay mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Ang ikatulo nga kasing-kasing usab sa tawo mao tong kasing-kasing nga daghang mga tunok. Mudawat sila sa pulong apan tungod sa mga yutan-on nga mga butang dinhi, sila natunok. Tungod kay aduna sila mga ambisyon nga dili langitnon. Moingon sila nga mas maayo pa nga mo magnegosyo ko sa drugs kay makakwarta dayon ko. Mas maayo pa nga mao ni akong himuon. Mga butang nga ang Ginoo wala sa imong plano. Mao ni sila moingon mo choke, mo tunok ang mga pulong sa Ginoo, wala gyud mahimo. Kay di man sila sigurado kung mo sunod sila sa pulong sa Ginoo o mosunod sila sa kalibutan-on nga mga prinsipyo, mga gitudlo sa dinhi sa kalibutan. So mao nay giingon ni Jesus nga ang mga tawo daghang klase sa kasing-kasing. Pero sila nakadungog sa the same pareho gyapong pulong pero walay epekto, walay internalize. Wala nila gibutang sa sulod sa kasing-kasing aron nga kini maggamit. So karon atong tun-an usab ang kung kinsa man ni Jesus, kung unsa ang power niya. Ordinaryo ba siya nga tawo lang o unsa may iyang gahom? Sa usang semana atong nakita nga si Jesus
misakay sa sakayan kauban ang mga disipulo o giunos sila. Doon nga silang malunod. Ang mga disipulo nahadlok apan unsay gihimo ni Hesus. Iyang gipahunong ang unos. So nakita nato nga kontrolado sa atong Ginoo ang weather, ang panahon. Nakita nato ang iyang gahom nga mokontrolar niya kaysa may gahimo sa kalibutan. O karon ato sa kapitulo 5 atong tanawon usab kung unsa iyang gihimo sa mga tao, kung unsa ang power niya. Ang power niya sa power niya sa mga demonyo. Malantaw nato kung unsa ni. So mo atong abrihan ang atong Biblia sa kapitulo 5, chapter 5. Okay. Ang title din sa chapter 5, giayo ni Hesus ang tao nga giyawaan. Versikulo 1. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa Gerasa or Gerasa or sa Binisaya Hirasa. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa lubnganan. Unsa may imong bation nga sa pagkawas nimo sa sakayan walay welcoming party. So sa kalungsod si Jesus walay gobernador, walay mayor, walay kongresista, walay mga tao nga prominent, mga tao nga sikat nga mi abi-abi niya, walay muy welcome na, hey, welcome sa among lungsod. Kundili usa ka tawo ang misugat kaniya. Gikan pa ni sa lubnganan. Wow! Kinsa man siguro ning tawhana. Kining tawhana giyawaan og nagpuyo sa mga lubnganan. Wala na'y makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Kadaghanan nato sa Himalalod sa Tayasan, Lalibertad, Gihongyan, talag saray mga tao nga mupuyo nga ganahan nga matulog din sa lubnganan. Gusto ba mo nga matulog sa lubnganan? Wala ba mo mahadlok nga naay kalag din ha? Kay sa amo adiri sa Canada murag wala kay balita mahitungod sa kalag. Mga tao siguro dinidili mo to og kalag og abat. Apan sa atua moingon tang natulog siya sa sementeryo og dito sa lubnganan. Ako mahadlok kong matulog bisag hatagan ko 1,000 nga matulog dito sa lubnganan, walay tawo. Dili ko musugot. Kinsa may musugot ninyo nga matulog din ha? Kinsa may musugot nga makahinagbo ni ining tawhana? Kining tawhana, versikulo 3, giyawaan og nagpuyo sa mga lubnganan, wala na'y makapugos kaniya bisan og kadinahan pa. Daghang higayon nga gikapos ang iyang tiil og kamot, apan iya lamang gipamugto ang mga kadina o giguba ang mga pusas. Kusgan kaayo siya o wala gayoy makapugong kaniya. Nebalo mo, ako makahadlok kung naay mutagbo nako nga ingon ni ini. Makahadlok og gusto kung naay mutagbo nimo. Kung makatagbo mo ingon anang tawhana sa gabi, unsa may imong buhaton. Ang uban siguro makaihi sa kahadlok. Apan atong tanahon, unsa maning tawhana. Adlaw o gabi sa versikulo 5, magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan
og kabungturan og magsinggit og magsigig-singgit og magsamad-samad sa iyang lawas pinaagi sa mga bato. Layo pa si Jesus. Layo pa si Jesus. Siya ang welcoming party. Layo pa si Jesus sa dihang nakita siya sa tao nga gisudlan sa daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Hesus og miluhod sa iyang atubangan. Wow, matingala kita. Kining tawhana nga giyawaan. Apan sa pagkakita niya ni Hesus, miluhod siya. Ngano man siguro. Ang yawa miluhod ni Hesus. Kamo, ikaw ako, muluhod ba kita ni Hesus? Unsa may iyang buhaton, miluhod siya sa iyang atubangan. Kinsa man ni Jesus nga ang mga giyawaan muluhod man? Versikulo 7. Unya misinggit siya. Jesus, anak sa labing halangdong nga Dios. Unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios, naghangyo ako kanimo, ayaw intawon ako sakita. Wow, unsa may imong paglantaw sa nadungog nimo ni ining tawhana. Nga nahadlok man siya, nagpakiluoy siya. Unsa may imong malibog kita. Nga naman nga kini siya nahibalo. Ingon siya, Jesus, anak sa labing halangdon. Mutuo ba mo nga si Jesus ang anak sa labing halangdon nga Dios? Kining gayawaan nga tao nahibalo. Unsa may tuyo mo kanako? Miingon pa siya sa ngalan sa Dios. Naghangyo kining pulong, naghangyo kining giyawaan, naghangyo nangaluyo po. Ayaw intawon akong sakita. Kinsa man ni Jesus nga mahadlok man sila nga sakiton. Nahibalo kita sa end time sa pagkahuman na sa kalibutan nga muhunong na si Jesus ang madaugon og iyang gapuson kining tanan nga mga satanas dinhi sa kalibutan. Apan karon nakahibalo siya, ayaw intawon akong sakita, nagpakiluoy pa. Kinsa man ni Jesus nga mga yawa magpakiluoy man? O kinsa man ni Jesus nga ang kining giyawan miluhod man? Nganong nahibalo man siya? Matungod ni Jesus. Nahibalo ba mo nga ang Biblia miingon nga dinhay panahon nga dinhay rebelde didto sa langit. Ang mga anghel nagrebelde. Nasuko tungod sa kasuko sa Ginoo, iyang gihulog kini mga rebellious, mga rebelding mga anghel dinhi sa kalibutan. So kini mga anghel, kining mga tao ni Satanas, mga demonyo, nakikita ni Jesus. Kay si Jesus gikan man sa langit. Nakaila sila. Nakaila ba mo ni Jesus? Muluhod ba mo ni Jesus? Versikulo 8. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus. Espiritu nga dautan, gula ni ining tawhana. Sa imong paglantaw mo guwa siguro ning mga espiritu. Busa nangutana si Jesus, unsa may imong ngalan? Siya mitubag, panon, tungod kay daghan kami. Mo na igingon nila. Apan sa original nga translation, mingon nga legion.
Ang legion gikan kini sa pulong sa mga Romano nga army. Legion 6,000 ka mga sundalo. Ang sundalo nga na-assign dito sa Jerusalem, ang 10th Legion, ang ikanapulo nga legion, nga mga maldito kayo ni sila. Pero maingon siya, legion kami. Daghan, buti pasabot, daghan kaayon nakasulod ni ining tawhana. Versikulo 10. Og nagsigig siya hangyo kang Isus. Kining mga demonyo nagsigig hangyo. Dili lang kausa, nagsigig og hangyo nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu gikan ni adtong dapita. Kay kining dapita gikontrolado sa mga demonyo. Verse 11. Niadtong higayuna may usa ka dakong panun sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus. Mihangyo pa sila. Kung tugtan ba o dili. Paadtuak kami ni anang mga baboy o pasudla kami kanila. So wala sila mabuhat kung walay pagtugot sa atong Ginoong Jesucristo. So kontrolado niya ang mga demonyo. Kay maghangyo man, ang demonyo muluhod pa sa atong kitang tanan, kadaghanan kanato dinha sa Negros o sa mga ubang areas, mga lugar sa Pilipinas. Daghang mga taong mituo nga adunay mga daotang espiritu dinha sa bato, sa kakahuyan o sa kasagingan. Mahadlo kita. Apan tinuod yun nga naay espiritu. Dili lang sila magtago sa kabukiran, sa mga kabatuan, sa kakahuyan, sa mga inyam, sa mga sagbot. Unsa may ilang himo dito? Kining mga demonyo. Wala sila mahimo, manghadlok lang sila. Apan ang mga demonyo karon musulod na sa mga tao. Musulod sa huna-huna sa tao. Mo-influensya sa mga tao. Ang uban maingon sa mga leadership, sa mga ministeryo, maingon nga, magtudlo ka, nga kana si Jesus, dili Ginoo, tao lang na siya. Muhonghong sila. Muhonghong sila nga, mas maayo ng drugs. Mas maayo ni ang buhato ninyo. Mas maayo nga mangawat ha. Mo ni honghong sa mga demonyo. Apan gibuntog ni Jesus ang mga demonyo. So kinsa may makatabang lang nato. Walay lain kundi si Jesucristo lang. Versikulo 13. Og iyang gitugutan sila ang hangyo nga muana sila. Sa versikulo 12, miyangyo ang mga daotang espiritu ng Hesus, paadtua kami ni anang mga baboy o pasudla kami kanila. 13, og iyang gitugutan sila. Migula sa tawo ang mga daotang espiritu o misulod sa mga baboy. O ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 nanagan padulhog og nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw og nangalumos. Kausik sa mga baboy kay elitsyon na unta nato to. Apan dili kita gusto mo ka og baboy nga nasudlan og daotang espiritu. Ambot kung maglitsyon ba kita og baboy nga masudlan og espiritu. Apan kini silang tanan nanambak og nangamatay. Unsa may paglantaw ninyo ni Jesus? Ang spirit nga masamang ang espiritu imang gikontrolar under niya ang mga espiritu. Sa akong pangutanan ninyo, tao ba? Ordinaryo ba nga tao si Jesus? Maayo lang ba siyang magtutudlo? O siya ang anak si Ginoo? Versikulo 14.
Ang mga nag-atiman sa mga baboy na nagan og ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga tawo nga nagpuyo sa lungsod sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Dako siguro ning problema kaayo sa mga nagbantay. Tiaw mo 2,000 sa ilang gibantayan nangamatay. Unsa may ilang ikasulti sa tag-iya. Ma-fire out sila. So, nangadto mga tao aron pagsusi kung tinuod ba yun ning nahitabo. Versikulo 15. Miduol sila kang Hesus og dito nakita nila nga naglingkod ang tao nga kaniadto giyawaan. Nakita nila. Do you think sa inyong paglantaw malipay sila kay dili na sila mahadlok? Apan dili. Dini pa miingon may sapot na siya o gibalikan na sa maayong pangisip o nangahadlok sila. Ang boteng ipasabot sa dihang nagdalagan-dalagan kining tawhana. Wala di siya sinina. Nabay mga tao din sa gihul nga karon nga magdalagan nga walay karsunis, wala siguro brief. Unsa may yung bation, unsa may gihimo ni Satanas ni ining tawhana. Ang iyang pride gidaot. Wala di siya sinina. Wala siya kabalo. Wala ni siya karsunis. Og sila nganong nahadlok man sila sa pinaka last word diri sa versikulo 15. Mingon may sapot na siya, may sinin na o gibalikan na sa maayong pangisip og nangahadlok sila. Kinsa may ilang gikahadlokan? Nahadlok ba sila sa tao? Nahadlok ba sila sa Satanas, ni Satanas? Kinsa may ilang gikahadlokan? Versikulo 16, kadtong nakakita sa nahitabo sa tao nga giyawaan og sa mga baboy na nugilo ni inis sa uban. Busa, gihangyo nila si Jesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Wow, katingalahan. Nganong si Jesus man ang ilang ipapahawa. Ikaw ug ako kung naay nakatabang ka nato, kita magpasalamat og gusto. Magkumbira siguro. Maglitson og baboy. Dili day si Jesus muka og baboy. Kay Hudiyo man siya. Basta maglitson sila isda, pasalamat kita. Apan kini mga tawhana nahadlok. Ngano man siguro. Nga si Jesus may ang ilang gipapahawa, wala man sila malipay. Kabalo kita nga ang ilang negosyo nga 2,000 ka baboy na wala na bankrupt. So instead nga magpasalamat sila, nasuko sila sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 18. Sa pagsakay ni Jesus sa sakayan. So si Jesus mingon nga, kung dili mo ako gusto dinhi, mubalik lang usab mi. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tao nga kaniadto giyawaan, nagpakiluoy kaniya nga nag-ingon, mahimo bang muuban ako kanimo? Mahimo bang muuban ako kanimo? So gusto niyang mahimong disipulo, mahimong kauban sa atong Ginoong Hesukristo. Apan wala mo tugot si Jesus og miingon niini ngano man siguro. Nga wala man siya misugot. Mingon siya pauli sa imong panimalay. Og sulti sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo og unsa siya ka makaluluyon kanimo. Maunay pinakamaayong mensahe nga kung kita ato nang gihangyo ang Ginoo nga mosulod sa atong kasing-kasing. Nga kita nakatilaw na og unsa ang natilawan ni tawhana? Nga ang Ginoo maayo. Nga unsa kadako ang gihimo sa Ginoo ug unsa ka kamaluluyon ang Ginoo. Kining tawhana naka-experience
unsa ang grasya. What is grace? Ang kaluoy sa Ginoo. Pero unsa may gusto sa Ginoo? Kung ikaw nakatilaw ka og maayo sa kinabuhi nga gikan kinabuhi nga walay katapusan, imuhon lang ba ni? Unsa may gawin ni Jesus? Dili minsa pauli sa imong panimalay og sultihi sila. Unsa kadako ang nahimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung naamoy mga familya nga mo bisita kaninyo, o kamo nahibalo gyud nga kamo napasaylo sa Ginoo, unsa may inyong buhaton. Busa ang tawo nga milakaw og miadto sa Decapolis. Decapolis bote pasabot pulo nga syudad. Usa sa syudad ani among naadtuan dito tulo na katuig karon. Usa sa syudad mao ang Bitsian. Pero kining Bitsian dako kay ning syudad, Roman City, syudad sa Romano. Apan tungod sa dako kaayo nga linog kini naguba. O kini lang gihukay og nakita gyapon daghang mga turista nga moadto dito. Bitsian. Mao ni usa sa pulo ka mga syudad nga giingon ni Jesus, Decapolis. Unsa may ang gihimo? Nadugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya. Usa siya ka ebanghelista. Og nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Mao nay gusto ni Jesus kung kita makadawat og kaluoy niya. Atong isulti. Dili kita mang converter, pero atong isulti kung unsa ang gahom, unsa ka maayo ang atong Ginoong Kristo. Versikulo 21, ang title ini ang anak ni Jairo or Jairo og ang babae nga mihikap sa bis ni Jesus. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw og dito sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga mialirong kaniya. So dako kayong diferensya. Dito sa usa ka lungsod nga siya gipapahawa, dili siya welcome. Miadto siya sa usa ka lungsod daghang kayong mga tawo nga gusto niya. Unya miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga ug niadtong dapita nga ginganlag Jairo or Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiila ni Jesus. Ikatulo nga tao nga mihapa ni Jesus. Mihapa siya. Unsa may boto pa sa mo? Ang tao nga giyawaan mihapa sa atong Ginoong Kristo. Kining leader ani sa simbahan mihapa ni Jesus. Nganuman nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, ang akong anak nga babaye nagsakit og naglisod na. At tuain taon siya og hikapa aron mamaayo. Dinhi tungod sa COVID naami mga kaila mga amiga nga mga nurses. Miingon sila kining mga tawo nga nakakuha sa COVID maglisod og ginhawa na. Moingon sila maayo untag ako nagpa-bakuna. Kay atakihon man ang lungs, naglisod na, maglisod kuno ginhawa o sa mamatay. Kini usab kining bata duol na siguro mamatay. Wala ta kay balog unsay sakit. Apan nagpakiluoy siya. Versikulo 24. Og mikuyog si Jesus kaniya. Daghang kaayo mga tawo nga miuban kaniya. Tungod ini nagdasok sila libot kaniya. Dihay usa ka babae nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo sulod na sa napulog 2 ka tuig, 12 ka tuig na. Adunay siya problema. Kini siya sinalikway ni siya sa katilingban kay dili man sila makasulod na sa templo to offer a sacrifice. So siya murag ubos siya kay sa katilingban. Imagine huna 12 ka tuig. Na siya ay problema. Unsa man siguro iyang buhaton.
26, gitambala na siya daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang mga salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Mi grabe na hinuon ini. So 2000 na katuig karon sa panahon ni Jesus, naa diya dakang quack doctor or picky nga doctor. Bisag sa atoa siguro. Daghang moingon nga siguro may mga doctor, quack doctors nga moingon magpainit nga lang og tubig ang alisngaw, ang temperature 100 degrees mamatay na o mukaong kalag ahos or unsa pa na. Wala gyapon mahimo. Dili dita matingala kay sa panahon ni Jesucristo naa di poy mga tawo nga abi nimog doctor dili di ay. Mi grabe hinoon. Versikulo 27, nakadungog siya may tungod kang Hesus. Misuot siya sa katauhan ngadto sa luyo ni Hesus. Versikulo 28, o nya miingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti. Mamaayo gayud ako. So dako niya ang pagtuo. Nga bisag unsa lang mahikapan niya. Ambot siguro. Ako dili ko mapasalig kung naay mo hikap sa akong medyas nga hugaw kayo. Walay may tubo nila. Apan mituo siya nga bisag unsay iyang mahikapan sa parte ni Jesus. Maayo siya. 29, busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug miundang dayon ang iyang pagsigig dugo ug nabati niya nga naayo na siya. Kumpleto dayon ang iyang pagkaayo. Kinsa man ni Jesus. Sa iyang paglantaw. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingit siya sa mga tawo og nangutana. Kinsay mihikap sa akong bisti? Kinsay mihikap sa akong sinina? Ang iyang mga tinunan mitubag, nakita nimo nga nagpunsisok, nagdasok kanimo ang mga tawo. Unya nganong nangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti? Sa daghang kay mga tawo, wala ta kay bulog kinsalan. Tungod sa nahitabo kaniya versikulo 23. Tungod sa nahitabo kaniya ang babay miduol ug nagkurog sa kahadlok. Mihapa huna-huna mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Mihapa. Sa panahon ni Jesucristo, mga tao mihapa kaniya. Ang paghapa buti pasabot nagsimba dako kaayong respeta sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong pagtuon karon kinsa man ni Jesus. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na mag-antos. So, kinibayan na nakatilaw og grasya, panalangin sa Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus ni ini, versikulo 25, may mga sinugong nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miyong ganiya. Patay na ang imong anak, nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Lisod kayo na sa pagkadungog sa amahan. It's a bad news. Unsa siroy gibati sa mga tawo nga nagasunod. Mialirong, unsa siroy gibati sa babae nga naayo. Unsa siroy gibati sa mga disipulo nga patay na diay. 36, wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti. Giingnan niya si Jairo, ayaw og kahadlok, salig lang. Wow, kini ang maayo kang versikulo nga atong dili nato malimtan. Ayaw kahadlok, salig lang. Kamo dinha akong isugyot usab nga sige ninyong ibutang sa inyong huna-huna kining pulong ni sa atong Ginoong Jesucristo. Ayaw kahadlok, salig lang.
Kay balukog unsay dakong problema ninyo dinha usag-usa. Wala ko kay balukog unsa inyong nahimo. Apan akong isugyot ninyo ang gisulti ni Hesus. Ayaw kahadlok, salig lang. Unya wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro o sa magsuon nga si Santiago o si Juan. Pagabot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang og nabati niya ang kusog nga hinilakay og pagminatayin, mihilak ng husto ang mga tao. O sa unang panahon sa akong giingon ninyo, magsweldo silang mga tao nga muhilak. Aron nga ikaw makahilak usab. So gwapo kayo ning trabaho nga maghilak kung mamatay, ikaw magsugod paghilak. Para ang mga tao muhilak. So nadungog na nila, naghilakay na gusto. Midayon si Jesus sa balay ug miyong kanila. Nganong nang kaguliyang o nang hilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. O ni gisulti, wala namatay, natulog lang siya. O niya, gipagwala ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man. Wow, gikatawan siya. O gidala niya ang amahan o ginahan sa bata o tulo niya katinunan ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. O niya, iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan. Talitha kumi, nga sa ato pa, inday bangon. So mao ni original. Gusto kong mahibaw ninyo, Talitha kumi, inday bangon. Gibuhi ni Jesus ang tao nga namatay. Ikaw ako usab, mamatay man kitang tanan. Mingon si Jesus, ayaw kahadlok. Kung ikaw Kristohanon, pagkatulog nimo, kung mamatay ka, pagmata nimo, atubangan ka na ni Yesu Kristo. Siya ang magbangon nimo. Diya ang bata nga nagpanuigon og napulog duha, 12 ka tuig, mibangon og milakaw. Og hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa hingpit gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsugilon kang bisan kinsa may tungod niini nga gisugo niya sila nga pakanon ang bata. Sa inyong nadungog na karon, nadungog ninyo ang power ang gahom sa atong Ginoong Kristo. Nadungog nato nga ang mga tao mihapa kaniya. Unsa may inyong paglantaw ni Jesus? Muhapa ba mo sa atong Ginoong Kristo? O dili? Mag-ampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Na dili kami mahadlok sa mga problema, musalig lang mi kana kanimo. Daghang salamat sa gahom nga imong gipakita. Daghang salamat sa mga tawo nga mihapa nga na kanimo. Kay sila nag-worship nga na kanimo. Hinaut pa unta o Dios nga kami usab sa kinising-kasing mag-worship, mag-alagad nga na kanimo. Daghang salamat sa imong gugma kanamo. Daghang salamat nga imong gipadala si Jesus aron nga kami maluwas. Nga kami adunay kasiguruan nga makaana kanimo. Lord, nagaampo ako nga imong kamot magauban dinha karon sa BJMP Gihornan. Panalangini kining tanan nga naminaw, Lord. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Maayong hapon kaninyong tanan.